Hello guys, murag makautan ako sa akong batong guys. Mangipo ko be. Nara guys ay kani inaani guys kadako. Pwede na ni siya mautan na ni siya mao ni siya saktong utanon inaani kadako. Mangita pa ta dire guys kay murag nay daghan diri kong nakitaan guys oh. Mga itoy-itoy. Sama ani guys. Mautan na ni siya nya daghan na kay buwak. Di na sago ka ato ani. Nara guys. Nara. Ano na yung mga bunga mag-utan ko guys. Mangutan ta. Preskong Bisaya nga batong. Ano siya Bisaya. Kag marak ni siya bunga mugbo. Samaan ni pwede na ni siya tanon. Nani ka. Mugbo. Dayon manguha taog. Na nagani day naguwang guys. Oh nara ay naguwang na. Pero pwede pa ni siya. Pwede pa ni inani kaguwang guys. Kani oh. Kay lisuhon raman ni nato. So napusla na jud akong Bisaya nga batong guys. Nara. Nakaipo na ta. Murag na pa ni daghan sa luyo. Nya manguha ko alugbati. O nara guys. So nakautan ako sa akong batong guys. O nara mo na akong batongan dira guys. Nakautan na ta guys. Ha din manguha ko agbati guys. Nara guys. Kaluoy sa agbati. Nara na iudlot. Luoy kay agbati guys. Nawa. Manguha pa ko agbati guys. Magkuha pa ta og kuan. Nahapnan kita ni ro panguha og kuan guys. Agbati. Madapa ron. Wala pa man mo uli ang ato ang kuan. Uban kita sa work. Maluto pa ni guys. Maluto pa ni. Narabay utan guys eh. Utan tag. Gamay lang gud, gamay atong utanon. Naray utsan. Ngit-ngit na. Ngit-ngit na ako nakapangutan guys. Hindi mo gud ako mag-utan ron. Saon man. Wala may masuwa. Mag-utan ta. Hindi na jud guys. Mga kamunggay guys. Gamunggay nga. Lang wa giroy